Hi guys, ano sa naman yung naong? Yan na pagpapa sa tabi. Okay. Marang tagnag iring gibidli. Karende guys, kuan. Kanang na ay. Wala ko i-story ninyo kay. Murag. Mga personal naman sila nga mga ipang vlog dyan. Mga kuan. Natay 12% Bremod sida. Kaya pas hindi guys, sige po na sa 2%. kuan ka mo itong pamaligsa. Dako. Hanggang sining kuan na po. Yung gara na po sa atake ron. Diya, siguro kuan na sa ang naong kay aron na ko nang mauta. Guys, ganini. Kana si Mim kay sobra naman ni ka kuan kabutan. Ang nahitabo katong pagdong na magsibo. Sabi na taka na Cebu. Dito din may nag-New Year sa Cebu. Hunja. Ang nahitabo guys. Gilayasan migtinan, gilayasan pa din mas kurente nga. Hapit mo 3,000. Yeah guys, konsa ko guys, ang nudnud sa ko daning ang nang sa tamang istorya. Bahay na gyatong nilayas na mang tinan. Tangnaong kay. Ako pala mazo ni atang gams, kapuyan ko. Kuande ay. Ay tag ni pulin be. Stick. Gilayasan di ay mi o tinan dari guys. Medyo ko kato nga mahimo nila to. Ang problema gipangdaga mo ang ubang gamit. Pahom to na mo og kananay sila ng tag mineral. Diya. Kang nana nga kananay mantil sa lamisa. Ida. Diya. Habo og bedsheet og kanang pilo. Pilo case radian dyan. Ako'y pilo nga gida. So, mana. Sobra kabagatan. Diyan sang ginan nga atong kuan saning kulura. Atong ipatawag sa barangay kay naramdari nakahibaw mi ka sa kabalhin. Ang problema di sa musugot. Sa musugot kay samok na kuno. So, mana na nagka-problema. Okay. Ano na ay di takasan. Sagat po ganggam kaya na-stress ko. Nagigis doktor nga di ka mag-stress kaya may stress ang sakit dyan. Saan man? Di man ma... Di na yung matul ko ni mo ganina ang yatag. Na, ang gigawa sa gasan namin. Bago na po ni. Ikaw ako di karon. So karon pagpasok pagsud sa 2025. Maray problema dam. Nakay alcohol ana nalimtan og daang. Na. Vlog ko o nagapahan nga. Uy, Utang ka ajo. Musa mo dagboy mo na ko gwak-gwak ba. Nakasila na dito kayo kang bubuhay kami. Nami sa kagalon. Nami sa kagalon. Nami sa kagalon kaya. Ay, di mo dala ko kay butas yung tiil. Kangilingig hadlok kapdusa ada eh. Sa kagalon sa ibang hambog ng desert. Apa isod? Ya gasolina dito. Ano? Mga so kagan ginalong sunod ha. Ang data. Mga na may sad niya. Mato guys among kuan nga arang kabagatan ka adto sa. So
Tapos mura na dari ug manay among kuan kana na ay caretaker katong na kuan mi kanang dito si boss diyan dari nagka-puliki kato si Madam Dolores. Puliki sa nanja kanang na sa pagkaan nila sa buboy gi. Mati kasalo nila sa buboy ni Nini guys dahil sa New Year. Daris ka na ang kaano nga salamat sa kudan to kanang kabuutan. Naira ba nga na balik. Tapos sila ng alcohol. Kande magandam ko og kuan kanang nai. Dada na pud ugma lagi guys kay Friday maron. Dada na ugma sa isuhan. Kay kanilang nanad lagi na sila nga dada na pansit sa kakang pansit. Dadan sila. Ha? Wapuli pansit. Unsan sa? Wapuli. Di ba sila pulag pansit eh. Sa kasi man nakasarap sa tamo. Adto. Diya, takay bagon sara na ilang pagkaan sa Tagalog. Pero lami siguro na sila kaon kay nanambok man. Kaya mo na balik. Pila ka percent niya? 70% ba din eh? Ano yung alcohol guys? Di na ginalon. Na, hama na balik. Badalang ng galon. Mana itang alcohol na rin gamit, no? Kanya. Botong ka Marjorie na ako katay sila. Ang pagganyan nga, mag-alcohol suka sa mukhaon. Pwede na naman manawag nagmangunaw. Sa una, manawag nagmangunaw karon. Okay, so isang alcohol kaya itong bubuan. Ang saraduan ng kamisingaw. Madam. Nalabay na ang spray. Yung ulisin. Ada na rin itong galon. Nandiyo ako gamay nila. Pandesal malungga. Asa ka ni palit? Guys, Yan na. mga runner ni Dara in taon. Runner. Unon. Init pa. Mo ni na cheese. Wah, ay malunggay pandesal. Mo bitaw na na cheese. Madini cheese ba? Sal cheese ani. Kanya na yung sagdan ha? Tuaan. Kabunahan dyan. Mama kusito itong gamay pa. Atong Gamay ra kito amo goy. Ako sa ospital. Kanig Nadanaw ang pil, Ikan sindahan yung among alkohol. Ginalon man yung pangasuon dyan. Bubura naman yung sumasoy na pagkapilidahan. Mo kuno ijang ibutan gantiin. Kang ginang magdukduk ko kamunggay, madyo pa to kamunggay kay ibis kay gamay na jamong sama di siya mang gi tungas-tungas gahapon. Gamay naman isip. pila na giniro nang. Pila to tong palit ani? Asa? Asa? Kalunggay. Hindi ko ata nabukto no. Oo, na cheese ya. Ay, okay. Kasama. Ano ito doon? Gamay Gapa-deliver na lamang kukuan eh. Kato dito sa mga itawagan. Akong giadto kay di man mo deliver tong ang palitanan. Ay. Saan ka na mga resibo? Uy, so nakalibre. Na ako i-record lagi ato gisumpay ra. Sa Dimyaw? Naman sa record ito. Ano ra? Kato yung palitanan. Wala kay sila nag-alcohol ng gamay. Nalo ginaglan ko sa ospital nabili na ako yaw ah. Yan ha, yung to. Tignan kayo mo, ibalik ka na kay. Aka na, gamay naman isod. Ihuna din na yung tiil. Kaya gusto mo din. Alcohol ko no. Aka, ba't na isod ha? Gamay na madam, kung ano na. Video ko kayo. Hindi na kumabsin kay Jawa. Munding buka pa ka. Kaya marag, akang naang ka na sa video marag, tiguang na. Ang kuop nga bukas brato na 7. Ako no. Pa eh. Banggol na sininto.
Nawagirat na pa sin mig kuan ang dito ni sa malunggay ni no. Malunggay ka ng suroy bitaw magsinggit-singgit ang malunggay, bre, pandesal init pa jud na sunog ko do. Lami. Kaya masang gabi eh. Maganda naman din ko para dahil na napudutuan na po doon sa BBMT. Hindi. Ano ni guys. Kay mo request mo sa Mario og rato jud paluto unja atong last ko nakaluto kay malito arang ka sakit agahanggang sinja karon hasang lutuan kay Loy pod og kanang nay madto ko dito nga kay da nga naarad na sila nga naa sila'y kanon inagkuan ja mato guys nagpalit ako og atay ug batikon kay may ganahan nila ipasagol. Unja kay kuan man paborito ang Mario kaning kanton guys, so haa na sa guliog kuan puro kanton lang sinihang lutuon kay kanan ay tas niagi kay gihang tong gisagol karon gi pure na na puro kanton. Patko ko sa katritlog guys ay anda sa Mario og magkatunga. Mukuan ko ba kung dumanay ko panhapon ra masagol panhapon tayo sa subukan. Yo kan pa yung bahaw, ja lamang taghan sa muding agon guys kay sus ag among iro kanang di naman mo kaog dog food so kanon ang ipakaon ja kinapadagig sudan. Kana mong iro guys 5 ka buok ja kas mi gluto kay luto ilang kanon ganan sila gluto ja bisag kalinsan nila nga sudan kaon na sila so mo ani among dungagon tag 10 cups ja ag among makaanda na ang gamay ra baga jud ilaratanan saan man nga daghan magbuhin. So mga guys dapat mo uban si Marjorie matagi para mesin nga mo ato si jang papanja lasian is buboy kay awarding to nilaw ng sapato so this minute adto kaya makarsa kay buboy si makarsa anak ni dyan. Hey guys, good morning. Sadyo askator sa lahan guys. Sadyo pagbakod kay inano ka sa tuglarga. Kawilig yatake ko sakit hanggang sa kukatug. Atake na po. Sugi kuan jud guys kanang ni anto suno nagazini ang sakit guys giatake na po ko gabi grag jingot ta. So maninga alas 4 pa yan ako dari nagtiko-tiko na kay para makasabi ko ng larga kay matuwa ko sa family house. So guys, mag-kuan ko ron no andam kag manakit unja kay gahe pag ang karni. So mag-kuan sa ko daning bagyo beans. Unja naghiwa na ko gabi idaan og carrots na adi ka ang gibutang daan sa ref para dali ra. Madali ko kaya masadulag mig larga. So, ada pagbutang ang panggas na mushroom nga dry.
dito mga ingani. Nanadadagan na ito suwan dyan yung bago na di ay ni. Buwan na di ay dyan. Pwede na. Diyan ka doon miss ko. Ano? Minit sa kahoy. Diyan guys, grabe dyan dagang sakripisyo dani sa pagkon ko ang Mario. Diyan, di pa rin dyan makagawas rong buwan na. So, sana sa gilakan sa isang anak nga, di pa rin sa kagawas. Hinagi, nang asa na sila nga makagawas ron. So, ato. So, naniingon nga, ano nga, hanggi istorya, ag tinuod nga, kuan. So, okay raman to guys, kay, kanang ko nang ano, gleng tao, ag istorya ramang Mario may hanggi istorya. So, ara na yung problema. Diya, ata naman ning kanang naiatangan puhon, ugon sana po yung mga kuan, panghitabo dito sa prisuhan kay muduong lang miron. Jesus. Mir ini tahan. Ito ang buwan kaya. Ano siya? Oo, tak ang. So, ninsa sa pagmata ni si Mim. Guys, kay buntag nung sa mo yung manig ininit ahin sa ni kaning ininit tubig bitaw sa inana kanang maligam-gam manigang imnon basta mabuntag kay di man ni mangapi. Ba lagi tu atong buwan na streaming ba? Kaya siguro. Dali asa. Dali agad niya. Saday? Dali! Wala to dari Chris Mickey. Parat. Sakto na yung dagang kaya ang iyong sa Chris Mickey ang babae. Ha? Ay, ganun. Ha? Sakto to yung dagang kaya ang iyong sa Chris Mickey. Okay guys, yan na ang kuan. Kanto ng giluto. Ay, Ang ginadagutan guys. So, ang pag video ganina pag kuan, pag gisa. So, ikong buka ni kas agay sa aning ko aning mga gulay ang hawason dya. Ang ilunod na kanan na ay kanton. So, kinanglan ko aning utan kay kuan kanan na ay masigo sa sabaw ag kanyo nga kanton. Bisa po sa tupo ng kabo. Kikit sa isda. Kikit. Ito guys, hawas na hagutan. Diyan ang ilunod din ko an. Unahan din na guys, kamarag dugay-dugay raman ni maluto. Agkatong kanang nai sa Chris Mickey bitaw guys kay magluto naman to. Lahat pa itong gibuan yung gibog ininit kay arang mawaag diyang kaparat. So kani mayang giuna og lunod.